Ang taong butan, ang taong matarong, musubay gayud sa dalan diha sa pagkamatarong. Musubay sa mga mando sa Dios, sa mga tawag sa Dios sa iyang kinabuhi. Apan ang tao nga dautan, nag-reject o nagbaliwala sa mga tawag sa Dios, sa mga pagbadlong sa Dios, sa iyang kinabuhi, magpadayon gayud kini sa iyang agianan, magpadayon kini sa iyang dalan. Hinumduman nato igsuon nga ang tao nga magpadayon sa iyang garbo, magpadayon sa iyang kaugalingong desire, musangpot gayud kini sa kalaglagan. Ug ang tao nga mapahitason diha sa iyang kinabuhi, musangpot gayud kini sa pagkapukan. Matud pa sa Panultihon 16 bersikulo 17 hangtod sa 18. Ang taong butan musubay sa dalan nga layo sa dautan. Busa pagmatngon sa imong padulngan aron dili mamiligro ang imong kinabuhi. Ang garbo mosangpot sa kalaglagan ug ang pagkamapahitason ngadto sa pagkapukan. Atong hinumduman sa kanunay igsoon nga mas pilion, mas tagana tuog bili ang pagsubay o pagsunod sa kabubuton sa Dios, ang dalan diha sa kamatarong, ayaw patintal, ayaw padala, ayaw pa-distract sa mga dalan paingon sa kalaglagan igsoon. Tungod kay wala gayud kanay kasiguruhan ang imong kinabuhi. Subaya igsuon ang dalan nga makapahimuot sa Ginoo. Subaya igsuon ang dalan sa pagkamatarong. Subaya igsuon ang dalan nga minanduan sa Espiritu sa Dios. Ang dalan paingon ngadto sa gingharian sa Dios. Ayaw padala sa mga buhat sa demonyo dinhi sa kalibutan. Tungod kay kung magpabilin ka niya na igsuon, maabot ang panahon nga mapukan ka. Maabot ang panahon igsuon nga malaglag gayud ang imong kinabuhi. Busa ayaw pagpadala niya na igsuon, kung dili padayon sa pagsubay sa dalan nga layo sa kadautan. Subaya sa kanunay ang dalan sa pagkamatarong, tungod kay naay dakong ganti nga nagpaabot diha. Naay Dios igsuon nga nagtan-aw kanato sa kanunay ug dili kita makalimbong ug makatago sa Ginoo. Busa sa tang buhat nato dinhi sa kalibutan, paharion nato ang Dios atong makinabuhi. Atong isalig ug iampo kaniya ang tanan. Ug ang tanan mabuhat pinaagi sa Ginoo. God bless sa tanan.